panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong gipahinungdan niining atong misa karon ang mahal nga Birhen Maria. Niya ato sa ning pagtapos sa atong vigil sa Alliance of Two Hearts. Salamat sa mga naghimo niining maong pagbilar alang sa pagampo sa tanan nga panginahanglan sa kalibutan, labi na gyud ang conversion of sinners o kalinaw o kahusay. Mausad ni ang atong ikaduha nga or ikatulo nga adlaw sa atong Triduum Mass para sa atong pagsaulog sa unang anibersaryo sa dedikasyon ining atong simbahan nga atong pagahimuon, paghandomon ug mang-adlawa Oktubre 9. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga igsuon, sumala sa kasulatan ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala aron ang mutuo makadawat sa gasa nga gisaad nga ihatag pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo. Sa wala pa moabot ang panahon sa pagtuo, gibilanggo kita sa balaod hangtod nga ikapadayag kining maong pagtuo. Busa ang balaod maoy nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo aron maisip kita sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga mauna ang panahon sa pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala kanato. Pinaagi sa pagtuo, kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakigiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo ug busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala na'y kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga dili ulipon, sa mga lalaki ug sa mga babay,
kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kun kamo iya ni Kristo, nan mga kaliwat kamo ni Abraham, og makadawat sa gisaad sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Awiti siya, awita ang iyang kadaykanan. Isang yawang tanan niyang katingalahang mga buhat. Himayaa ang iyang balaangalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang mga kahibulungan ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta, nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao og miingon kaniya, bulahan ang babay nga maoy nagsabak og nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo mubo kayo apan lapad kay siya o kahulugan. Ang pagsulti ni Kristo bahin sa kabulahanan wala magsalikway sa mahal nga Birhen Maria. Ay naman guyuban mo ingon nga tanawa si Kristo ni angkon bagod siya nga bulahan ang Birhen. Wa gyud. Ana ang gihimo ni Kristo pagtubag niya niingon siya bulahan hinuon sila. Mura bag comparison ba? Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang comparison dili si Maria ug kita. Niingon magud ang babay, bulahan ang nagpasuso kanimo. Ang pasabot, bulahan kaayo ang imong inahan nga nakaanak ug sama nimo. Mao nay iyang kuan ba, mao nay ilang gitanaw nga sus bulahan kaayo ang inahan ani. Pero wa day magtan-aw si Kristo sa relasyon nga gitawag nato biological or by title. Pareha ng Filipinos ta. Bulahan nimo nga naa kas Pilipinas. Pero dinis Pilipinas na biya daghang galaroy-laroy no. Bulahan nimo kay makaadto na jud kag Amerika. Nagpasabot ba nga tungod lang na kay visa padong sa Amerika, bulahan na ka, kadaghang homeless dito sa Amerika, kadaghang mga napriso. Salamat nga maka-abroad na jud ka ngadto sa UK. Kadaghang mga taga-UK galaroy-laroy wa sa mga Pinoyanan. Abot magidining uban sa ato. So ang kabulahanan di ay matud pa ni Kristo, which is also true natong tanan. Pareha nang naaroy mga kompanya. Unsa may mga kompanya dinhi sa ato nga murag makaingon ka bulahan kay kag makatrabaho ka diha. Ha? Sa mga kuan, mga teachers kuno nato, murag mas gaapa sila nga republic na. Sa una ang mga teachers ari gyud sa private mo trabaho kay dako-dakog sweldo. Pero karon kuno ang mga teachers maningkamot na nga mabalhin sa public kay mura kuno dako og rate ika dawat na nimo tagaan na ka og sa tawagan na item. Ingon din hay kabulahan nimo naka-item na gyud ka sa public. Resign dayon dito sa private. Nya bulahan ba? Bulahan? Oy, pag abot sa public, putos lang yapos utang. To kag bulahan, mutkot lang yapos oy. Ana magyuban bulahan nimo nga napari ka. Pagkabulahan nimo nga naordinahan na gyud ka. Pagkapari na nagdepresyon ay. Di ba? So unsa man gitinuod nga kabuluhanan matud pa ni Kristo? Way kapuslanan. Pras nato gibunyagan ta isip mga Kristiyano. Salamat kabulahan nimo nga nahimo na jud kang Kristiyanos, nahimo na kang Katoliko, nabunyagan na jud ka. Kana ini pabunyag din ba? Oy, unsaon pagkabulahan ang mga bata nga gibunyagan nga mga anak ang mga ginikanan way kasal. Di ba? Bulahan ka.
imong ginikanan way kasal. Kabulahan nimo nakauyab ka o gwapo kayo or gwapa kayo nga kanang gwapo tukhangon ra ka na human biyaan niya bulahan pa na may kay kang pa-cute-cute pa-picture-picture nya pagsuka-suka na wa na diha. Sige na lang kag pamalikas pisti tong animal yawa may tag mamatay tong buang-buang dako ana ka sige na lang kag panunglo niya bulahan pa na dili gihapon. So ang kabulahanan matud pa ni Kristo wa mag-agad sa atong relasyon by means of law, by means of title or sacrament, by means of kaning biological relationship. Igsuod inahan ang kabulahanan nga tinud-anay kana giyong pagpaminaw ug pagtuman sa sugo sa Ginoo. Kana bang kabulahan nimo ni simba ka San Vicente Ferrer, Padersiano mo'y pare. Unya kay natug raman sa kapag-abot din bulahan pa kana. Awa, kapuslanan. Wa na kapuslanan di ba? Bulahan ninyo nga nakahuman gimo sa overnight vigil sa Alliance of Two Hearts. Ang sagot taon nga di wasan sila matog sa matog taon. Ang uban sa tingali na to giagad lang kanu sa mahurot ang painit ba. Ay joke lang na usahay sad matinood. So ang pagtuman, ang pagpaminaw ug pagtuman muna si Maria ang mahal nga birhen nahimo siyang hiusa kayo ni Kristo nga gani ang ilang kasing-kasing ug hunahuna murag allied ba. Allied forces, alliance. Kung unsay gibati sa anak, gibati sad sa inahan. Tungod kay si Maria nahigugma sa pulong sa Ginoo. Wa siya mahigugma sa pulong nga nagpakatao, giuna niya paghigugma ang pulong. Nya kay gihigugma man niya ang pulong misud niya. Nya pagsud niya nahimong tao. Pero wa pa to siya mahigugma. Oy, asa to mo welcome. Di ka mo din hibe, kamo mga babae, nahigugma mo sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon ang kinabuhi sagrado. Life belongs to God. Nahigugma mo na. Mga babae ba? Taas ko ng kamot. Kinsay nahigugma na nga ang kinabuhi Ginoo na. Maayo, taas mo sa kamot. Wa mo maggamit ang mga pills. Wa mo magsigig. Ay, sagsundi. Kaluoy. Hadlok og mga anak og daghan. Butangag ali ang kinabuhi. Uban pa gani, putlon ang agianas kinabuhi. Palaygit, basiktomi. Kay mahadlok na og kinabuhi. Di na mo tuo nga ang kinabuhi iyas Ginoo nga ang kinabuhi ang Ginoo mo'y nagatiman magsigi naman og ingon nga unsa nalay akong ipakaon unsaon na lang nako pagbuhi unsa nalay kaugmaon ug daghan na kay akong mga anak ako'y gimisahan 11 kabuk anak 11 pagmisa nako 14 dakuas ilang balay nataran nako mga dato giti kani di man day sila dato di ay ang ika-11 maoy nahimong prosperous sa iyang business maoy nagpadagan sa tanan ug maoy nagpalit og kaning bag-ong luna didto sila gibutangan og kanini ang mga balay apil ng iyang ubang mga igsuon ang ika-11 ang kamagwangan paralyzed patay ng maguwang ng ikaduha gibuwagan sa buwag broken family ang mga anak ang nag-atiman kadtong yapong ika-11 o gi-abort pa to hindi mo kung tutukan mao'y nakaluwas nila ang ika-11 ang kinabuhi lagi gasa lagi na
Ako ba nang ibalik-balik din si Saint Catherine of Siena, mo'y nakaluwas gani hastas kalibutan, libog man gani San Vicente Ferrer ato, kay dungan-dungan man to sila, duha man kabuk Santo Papa, hay may tinuod ani. San Vicente Ferrer, nasayo pa gani, dito siya nakasupport primero sa dili sakto nga Santo Papa. Si Saint Catherine of Siena, mao'y nakasulbad kay mystic man to siya. Grabe ang iyang relasyon sa Ginoo ba? Siya ay nakasulbad kinsa gyud ang tinuod nga Santo Papa nga pabalikon og lingkod didto sa seat of Saint Peter sa Roma. Nya kinsa man ni Saint Catherine of Siena sa gidaghanon pala sa pamilya, ika-23 siya, sa 25 ka man nagsuon. Siya nga ika-23 na pag siya kaluha nga awahing ni gawas niya mao to ika-24 na manghuran pag usa. Siya nga nya pobre kaayo nga mga ginikanan. Wa ka pa eskwela siyang mga anak. Si Saint Catherine of Siena wa ka eskwela. Kay perti man pobreha. Pero nahimong doctor of the church. Pasabot, very educated, highly educated. Unya nagsuwat og mga komentaris sa atong Bible, sa atong doktrina. Na siya mga libro nga nasuwat. Pero wa siya grado. Ngayon naman kung tutukan. Basahan naman nas Google god. Google. Mo ni ang mga butang ba nga matud pa ni Kristo ang bulahan gyung tinud-anay kanang maminaw sa Ginoo ug bagtuman niini. In short, biya na anang balaod. Kana bang balaod nga gipatuman, kana bang mo conform lang tas balaod pero wa na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo matud pa ni San Pablo, mapaminaw lang sa motuo niini. So di na balaod kung dili pagtuo. Kana yang balaod gyud na nga mag-vigil ta overnight. Balaod na o pagtuo? Depende ninyo. Kaya na may uban, himuong balaod. Mao na ang pari, kusog sa kaing muhimog balaod. Maingon sang pari, kas kay nas kurinti, pila ra may korekta, hunungan na. O balaod na ako ha, yung padirin taon, padiroy ka ng vigil, tapos hunungan na. Saman, kamoy bayad kurinti din, ang kuna yung kurinti din ha. Mahal kay nas tanan. Ana, balaod, impose din nas pari, hunong na yung vigil. Nya panidaan sa pari, picturean, videohan, ingon sa tanawa, pila ra mo kabuk ga vigil, suga on tanan. Nya kurinti ana, pila ra mo kabuk ga vigil, nangatog pag yun. Siya, hindi sa taon pa rin, tanawa ning video, tanawa. Ito ataw nito gaagas ang laway. Nya mo na inyo vigil sa pamay kapuslanan na. Ana man ada yon. Balaod na. Mga gubot pero motuo ta nga kanang kurente ug di mabayran maputol ra gid na. Ano? Nga ikaputol na sa kurente, maminaw dayong mga parishioners, Father, nganong naputol man sa tungod sa sigig vigil. Ana, pero padayonon taning vigil bahalag wa na tay kurente. Ana. Ang katong na nag-vigil mao na to sila mo huna-huna. Ana. So basin mangawat sila dito, nga ilang ihatag dire. Aron makabayad tas kurente. Di bitaw dili ta maputlan oy. Nga naman kun magbansay ka sa imong pagtuo, mahibong lang ka. Porting daghanang muhatag. Hasta pang atong slot mahurot pagkahalin. Una, salamat sa nag-vigil. Atong pakpakan ang nag-vigil. Tanawa, di ba atong halin sa slot? Ang atong dopes, nitungtong na sa 8,000. Niabot nag 8,016 slots ang atong halin. Pakpak. Awa, wa pa mo vigil. Sige lang to 7,000. So, ugmaha, vigil na san mo. Dito. Salamat ha sa namalit og slot. O kana sang pagpalit og slot, di ba nabalaod? Gaagad ra man nas gugma. Og maminaw mo nga makaayo na sa simbahan, palit. Og tan-aw nimo ang imo jung kaayuhan mo importante anang imong kwarta, ayaw palit. Tan-aw na to asa ka padong.
Di ba? Wala, ingom ta padir kutahi ra gud ni tanan nimong parishioner dinhi. Hurot gud dayon na ang imong slat. Kutahi ba? Parishioner gud na. Nako ayaw kay gaagad ang kabulahanan sa maminaw ug magtuman sa sugo sa Ginoo. Mao na sige lang kog sulti diri ang makadungog unya motuo ila ginang paliton. Og di sa silang motuo bisag nakadungog igo ra ginang moingon nanasad. Mora ginilang isulti, sige na lang. Kana ra gyud ato. Ug mao sa ganay na atong sinultihan, moingon sad ang Ginoo, nanasad, nayo nasad. Nanasad, ni mata nasad. Yung Ginoo ug maikatog ani patyon ko na lan eh. Kay mao ra man gyapon inigmata mamalikas ra gyapon, manikas lang gyapon anang iyang negosyo, magsige lang gyapon hunahuna anang utang, sige lang gyapon pangaway tungod anang kwarta, kusog lang gyapon kaing mangural anang agianan, iyang sakyanan iparking pa anang daan, ako na laning patyon oy. Sige naman lang ni. Pero ang Ginoo di maningon ana, ang Ginoo maluluyon man kaayo. Nahinumdom siya kanunay sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa man iyang kasabutan hangtod sa katapusan, iya gitang paaboton nga maminaw ug magtuman sa iyang mga pulong sama sa mahal nga birhen aron tagaan taniyag kabulahanan. So hangtod sad sa mahurot ning atong slat, maghuwat ra gyud ko nga mopalit mo aron mo mabulahan. Di ba? Sige, manindog na ta mga bulahan. Mga igsoon, atong pangayoon sa Amahan ang iyang kaluoy nga way sukod alang kanatong mga makasasala. Pinaagi sa mahal nga birhen moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa nagpanawng simbahan nga ang Espiritu sa Dios magiya kanunay sa iyang misyon ug mopuno sa grasya sa paglahutay, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang ni atong gisangunan sa mga buhat sa pamunuan nga sila mutuman sa ilang katungdanan uban sa pagsalig sa grasya sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang ni atong nawad-an sa pagtuo ug hinikawan sa gugma nga makakita na sa tinuod nga gugma diha sa atong pag-alagad kanila, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang ni atong nanginahanglan sa atong panabang nga bisan sa atong kawad-on atong mahatag ang mensahe ni Kristo ngadto kanila, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta anta na nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay natong mga kaigsuunan nga makaambit na sa kabulahanan sa langit, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, pamatia kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Kanimo gihalad ko karon Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon,
apan kinasing ka asin. Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka asin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong mga grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maigon sa langit. Ang kaladno namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugian sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan.
Mana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa takna sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom sa kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod. Pagampo alang sa anibersaryo sa dedikasyon sa simbahan. Tanan, o Dios, sa matag tuig, imo kaming gipahandom sa adlaw sa pagkonsagrar ni ining templo ang simbahan ni San Vicente Ferrer. Pamatia kanunay ang among mga pagampo nga pagahimuon dinhi. Itugot nga dinhi kanunay nga himuon ang lunsay nga pag-alagad kanimo ug ang hingpit nga kaluwasan alang kanamo. Madawat unta sa tanan nga mosulod dinhi niining temploha ang mga grasya nga ilang gipangaliya.
Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios sa hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karong sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami, San Jose, iampo mo kami, Birhen sa Santos nga Rosario, iampo mo kami. manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabulahanan nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kun sama ni Maria, maminaw gid ta kanunay og magtuman sa mga pulong sa Ginoo. So salamat sa naminaw og nituman sa pulong sa Ginoo nga naghangyo nga palit in taon mog slot para sa atong mga projects dinhi sa simbahan, ang pagtukod sa atong bag-ong kumbinto o sa atong umaabot nga segunda patron nga kapistahan. So sa atong DOPS, no, ang atong halin as of yesterday niabot na og 8,016 slots. O niya ang ato pang available is 46,984 slots, tag 1,000 Nga ang atong special slots nga Mother Mary's Transforming Love or MMTL as of yesterday ang atong halin niabot na og 1,397. Nya napay 3,603 nga available hangtod ra ni sa October 29 nato ibaligya. Salamat kayo. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, inahan sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama, king mga bulak, kanimo angay, himaya udungo, pasalamat. Ave, Ave, Maria.